Mga pasahero nga manguli alang sa pagsaulog sa Semana Santa ug sa taas nga bakasyon, sugod na sa pag-abot-abot sa bus terminal sa Dumaguete City. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabong. Fem? Yes, may sa mga pantalan o bus terminal din sa Dumaguete City, ang di pa noon hinanakadagsa ang mga pasahero. Apan aduna naging mga nag-abot-abot kay katuyuan nila nga makabiyahe na daan karon aron kalikayan ang panagduot-duot unya sa mga daghang pasahero sa sunod semana. Kay daghang bitbit nga mga bagahe kining mag-iyaan, mas gipili nila nga upat ka adlaw sa diipang Semana Santa makabiyahe na gyud padung sa Basilan alang sa ilang family reunion. Misayo sila aron malikayan ang pagdutdot sa daghang pasahero nga sigurado yung maghuot sa bus terminal sa Dumaguete City sunod semana. Ako pa uli siya vacation sa Holy Week. Ako yun. Iyaan ako. So karon nagkuan mi og Holy Week kay saniyo naamay akong pagkuwang ko. Yes, so kay crowded magud kaayo pag during na Lunes Santo. So crowded na kay sa pasahero. So karon among na-decide mi karong adlaw. Susama usab dinhi ang rason sa taga Sibulan nga gustong magsaulog sa Semana Santa uban sa igsuon sa Barangay Pasil sa Cebu City. Kay para iwas sa traffic. Crowded kayo ba mga pasahero? Natagam na kasaulog. Tagam na jud. Mas strikto ang mga lagda nga gipatuman sa dayong sud sa terminal. Kay gawas nga i-check ang mga bagahe, ipatangtang pa ang face mask sa pag-agi sa CCTV camera. Kung ang uban mularga aron mo bakasyon o mululing hayaw, ang kura paroko sa St. Catherine of Alexandria Cathedral sa Dumaguete City ni pahinumdum sa publiko nga unta gahinan og oras ang pagbisita sa simbahan ug pagtambong sa mga kalihukan ning Semana Santa. Mato di Monsignor Robert Bungguyan nga mas maayong hinuklugan ang naagi ang di maayong mga panghitabo sama sa pandemic, mga kusog nga bagyo ug ang bag-uhay lang ni tayog sa kalinaw sa Negros Oriental. The more nga mamalandong time to reflect, these things are happening perhaps because of sin and they need to be reconciled to the Lord. Change, pagbago sa kinabuhi. Usa sa dakong kalihukan sa mga simbahan sa Dumaguete City mao ang kumpisalan ng bayan. Ang panawagan is hinulsolan, basulan ng sala, and then be reconciled to the Lord. No? Kaya ang kasaulugan sa Semana Santa is kasaulugan man sa pag-antos. May mato di Monsignor Bungguyan nga sugod karong Lunes Santo hangtod na sa Miyerkules Santo aduna sila pahigayon nga mga retreat alang kini sa tanang mga Katoliko nga gustong mo salmot. Apan aduna sab sila linain nga retreat alang sa mga pari dinhi sa Vicariate sa St. Peter o gisunod dayon usab inig ka Martes Santo ang Christmas o renewal of vows sa mga pari. May Daghang salamat, Femari Dumabong.